Ozamis City ug Misamis Occidental ug sa tanan ng nagtan-og kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta? May adlaw. Dazil Humotikson, kini ang Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Phase 1 sa traffic light system sa Ozamis na kumpleto na. Malangkubon nga tabang sa Asenso Administration gidayeg o gipamatud-an. Rice Farmers Full Assistance Program nagpadayon 800 ka mga Ozamisnong mag-uuma mudawat sa libreng abuno. Asenso Ozamis Administration migahin og pondo alang sa improvement sa football fields sa Ozamis City National High School. DepEd Brigada Awards 2024 may hatag pasidungog sa suporta o kontribusyon sa mga stakeholders alang sa mas dekalidad nga edukasyon sa dakbayan. Mayor luod sa Sinakaban, gidayeg ang kakugi nila ni Kung Ando Waminal o Governor Henry Waminal. Free hospitalization program naghatag kasulbaran sa kapin 70,000 pesos nga hospital bill. Anak sa amahan nga nagsakit mapasalamaton. Ani ang maritalya sa Ozamis Today. Phase 1 sa traffic lights system sa Ozamis na kumpleto na. Ang good news ng mga report. Nag-operate na ang tanang may traffic lights sa 8 ka mga intersections sa Ozamis alang sa unang phase niini nga proyekto. Kinuduman nga una pa matapos ang tuig 2024, proud ug malipayon nga gipaabot ni Mayor Attorney Henry India Waminal Jr. ngadto sa publiko ang pag-operate na sa pinakauna. The first out of 8 sa may traffic lights sa syudad nga naa mahimutang sa PLDT Chicken at Yatihan Don Anselmo Bernard Avenue intersection ug pipila lang ka mga adlaw ang interval misunod usab dayon ang pag-operate sa uban pang mga intersections. Des Appliance Don Anselmo Bernard Avenue, Mang Inasal Rizal Avenue, Jollibee Main Rose of Pharmacy Rizal Avenue, GG Mall Burgos Street, Amcor Best Bike Circumferential Road ug Jollibee Laman Circumferential Road. Adlaw nga Lunes, Pebrero 10, 2025, nag-operate na ang Golden D-In Circumferential Road intersection nga nagkompleto sa unang hugna niini nga proyekto. Una nang gisa ni Mayor Indy nga mas daghan pang mga intersections sa dakbayan ang butangan sa mga traffic lights aron masiguro nga madumala og sakto ang trapiko sa Ozamis taliwala sa nagkadaghan nga masakyanan nga nagdagan sa atong mga kadalanan. Giaprubahan usab sa mga sakop sa konseho sa dakbayan nga bugos nga nagsuporta sa mga paningkamot ni Mayor Indy uban si Congressman Ando Waminal ug Governor Henry Waminal alang sa pag-asenso. Ang Phase 2 niini nga proyekto. Awhag lang ni Mayor Indy sa tanan nga mo-cooperate gayud sa gipatuman nga mga balaod at trapiko alang sa luwas nga pagbiyahe sa tanan. Pag-cooperate ug pagtinabangay subay niini nga kabag-uhan alang sa padayon Asenso Ozamis kanunay Asenso Ozamis.